Maupay na adlaw colleagues. Nagpahigayon og mobile and foot patrolling sa Barangay Yumbing ang Barangay Peacekeeping Action Team o BPAT nga giuluhan sa ilang barangay captain nga si Grover Dablo. Kauban ang iyang mga tanod kagahapong gabi Nobyembre 26, 2024. Atong nasaksihan ang gihimo aktibidades sa BPAT sa Barangay Yumbing, kini ilang ginahimo matag gabi aron sa pagtan-aw ug pagsigurado sa kalinaw ug seguridad sa mga katawhan nga nagpuyo sa maong barangay. Samtang ang maong patrolya ginasugdan sa Rocky Village hangtod sa tumoy nga area sa Yumbing nga ginganlag pawikan. Usa sa ilang mga ginasusi ang mga eskwelahan, mga establishmento, ang mga pambot, ang mga tao nga aktibo nga gapreparar sa ilang panginabuhian sama sa mga mananagat ug security guard ug ang tanang area nga nasakupan. Pinaagi niining patrolya makasigurado ang mga katawhan sa Barangay Yumbing nga hapsay o gipaningkamutan usab sa membro sa BPAT nga magpabiling safety ang mga tao nga nagpuyo sa maong barangay. Kini si Christian Gabak sa FM Radio Camiguin 98.3.